Si Jesus nakasaway sa iyang mga tinun-an kay wa mutuo dayon nga siya nabanhaw. Kanang sawayon tag tao, murag bugat-bugat oy. Di ta ganahan. Sag ako, naa man gyud musaway nako usahay. Aw, di ay. Kanunay di ay. Unya, di gyud sayon, murag bugat kay atong bation kanang sawayon ta. Labaw na gyud tingali kung ang musaway nato mao ang Ginoo. Kamo karon sa inyong paminaw, sa mata sa Ginoo, salawayon mo o daygunonon? Ang Ginoo ba karon magatan-aw ninyo, mudayeg o musaway? Kanus-a man ang Ginoo musaway basta dili ta motuo nga siya tinuod gyud nga nabanhaw. Nga karon namawi ang mga tinun-an, katong 11 ka tinun-an kay namatay na mas Judas, naghikog man, namawi pag-ingon sa Ginoo, "Panglakaw mo og isangyaw kining maong maayong balita sa iyang pagkabanhaw." Nang lakaw dayon sila. Mao na sa atong unang pagbasa, murag dalaygon kaayo ang gibuhat ni Pedro og ni Juan. Unsa may ilang gibuhat? Maisugon silang misaksi sa pagkabanhaw ni Kristo. Maisugon, dili talawan. Kinan gana, kaisog nila, gipriso, unya gipinahan, unsa man? "Sige pa mo'g sangyaw ani, hunungan ni ninyo ha, inyong gisangyaw." Unsa may gitubag ni Pedro og ni Juan? Sa unang pagbasa ba karon, unsay gitubag nila? Awa, tanawa lagi ng inyong mga kuan, wa gitubag. Sige, i-check ko no kung sakto ba inyong tubag. Ningon si Pedro, "Hukmi ninyo, hain may matarong sa atubangan sa Dios, ang pagsunod ba sa inyong sugo o sa sugo sa Dios?" Mura ba gipakita nila ba nga kinsa may among sundon, ang tao o ang Ginoo? Kamo, kinsa inyong sundon, ang tao o ang Ginoo? Kinsay mosunod sa Ginoo, taas ang kamot. Maayo. Unyag moingon ang Ginoo, "Ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ipalit og slat." Mosunod mo dili? Ayaw lang na pa din. Kung moingon ang Ginoo, kung tamparoson imong pikas aping, ipasagpa lang sang pikas, sunod mo dili? Congratulations, musunod. Moingon ang Ginoo, "Pasayloa lang nang nakasa nimo kapituan kapito." Sunod mo dili? Mga buangon kay tayo. Mo na mahimo gitang salawayon. Congratulations sama ni Pedro Kalungsod o nakasunod si ani, si San Lorenzo Ruiz o kasunod si San Vicente Ferrer og daghan kaayong mga santos. Kinsa man ang ganahan kay mosunod sa Ginoo, mga igsuon? Diri sa atong unang pagbasa, gi background check sa mga leader sa mga Hudiyo kining mga apostoles, si Pedro ug si San Juan, nganong may kay silang mutabi, gamhanan pagyud. Unsa may ilang gisaligan? Ang una di ay nilang nahibaw-an, wa sila ka eskwela, way grado. Unya ikaduha, disipulo sila niadtong namatay nga nganlag Hesus nga ilang gilansang, nga utro sang way grado. So kini di ay kusog mosunod sa Ginoo, kaning way grado, kanang wa ka eskwela ba. Pero kaning naka-eskwela, kamo naka-eskwela mo? Niabot mo og high school? Wa. Kanang wa mo abot og high school, mo nay sayo kay moanhi dinhi. Pero kanang niabot og college, dugay kay na moanhi, madomingo ra gyud na moanhi, late pag yun. Ngano man, busy sa trabaho. Ana, busy. Pero kanang way grado, mo nakatrabaho. Sige ani dinhi. Oh, mo nay kusog kay moanhi. Dili oy, kanang tag-as og grado, Kusog kay na mo analyze ang kanang way grado, di man naka-analyze kaayo. Dali kay na mutuo diri sa kasing-kasing. Pero si San Vicente Ferrer, taas magrado. San Agustin, taas magrado. Saint Thomas Aquinas, Saint John Bosco, Saint Francis Xavier, Saint Ignatius of Loyola, ug daghan pa. Tag-as man itong mga grado, mga professors man to sila, mga philosophers man to, mga great theologians, mga government leaders. Nganong man sa to silang ang uban gani nagpakamatay gyud, sama ni San Polycarp, usa sa atong mga great martyrs. Kuan man to, government figure man to siya. Nganong nagpakamatay man? Gitawag sad to siya og disowning human wisdom. Disowning ba, kanang kamaotang mo mosalikway, mosalindot aning atong nahibaw-an nga tawhanon. Unya ipuli ang divine wisdom. Mao na inindot. Disown. Ayaw gamita ang atong grado, kining atong human intelligence, human education nga mo'y atong basihan aron sundon ang pulong sa Ginoo. Di man na magsilbi. Mo na karon gi-approve na ang homosexuality, same-sex marriage. Nga naman, gi-analyze magmaayo nga ang gugma kuno sa lalaki ngadto siyang isig ka lalaki pareha ra na sa gugma sa pari ngadtos madre og sa asawa ngadtos bana. Nya kay pareha ra man ang gugma ha. Nya ang definition nila sa gugma, kana mang mo care ka, kana mang ma-ignite ka to sexual activity, sexually attracted ka, mo care ka, nya mahimo kang faithful anang imong gika-sex. O di pwede na mong kaslon. Kay ang faithfulness man mo'y ilang tanawon og ang sexual kuan attraction, pero wala nay moral basis. Di na sila mogamit sa morality because morality belongs to God under sa guidance sa divine law, balaod sa Ginoo mo na morality. Mo nang doon natay panultihon nga moingon, "Not all legal are moral and not all moral are legal." O karon gi-allowed na po na nato ang abortion. Abortion ba, gi-allowed euthanasia, ang pagpatay sa kinabuhi. Nga naman gi-analyze magmaayo, nganong di man ka mag-abortion nga pareha ra man nag magmasturbation? You are also spilling the seeds. Unya kay sobra naman eh. Di, nasipyat man, wa man madaas masturbation, hala, i-abortion. Oh, ana. Wa man maalihis kondom, hala, i-abortion. Analyze ba? Kay di na na nimo kaya. Imagine, imo pa nang paeskwelahon, imo pa, ang kasagaran dili baya pagkaon ang gihuna-huna sa mga parents, nganong mag-abortion, nganong mag-pills, nganong mag-condom. Unsa may gihuna-huna? Di ka makapaeskwela. Nya tanawa ang mga magsasangyaw ni Hesus, mga way grado. Ang una natong Santo Papa nga si San Pedro, nga usas gisukit-sukit mo starring karon dinhi. Way grado, wa ka eskwela. Mo'y una natong Santo Papa. Subo lang palandongon karon, murag wa nay na Santo Papa kani mga 20th century. Wa nay na Santo Papa nga way grado. Agahapon gani nagkatamisa man to si Father Charles Quezon, atong parokyano dinhi. At least nakahuman gito siya og mga tulo ka degrees. Og di kahuman, ay so, di wa pagi mga trainings, di maordinahan oy. Ingka di na di pwede rong way grado pa dir ordinahan pagkapari. Ambot ka ha? Pwede ba ka ha? Ako nakahuman sa kog labing minus 4 ka degrees. Una ko na ordinahan. Una ang amo rong kuan sad usahay, kusog sa kay mo analyze and kanang kolekta ha, para gina sa simbahan. Ingon din pari, ako. Ako'y gadupa-dupa ani, ako'y gabarog-barog ani, ako ning hinaguan nya adto na noon sa mga tao nga wa man ganyan mo apil gani panglimpyo simbahan, suod bulsa. Ana, isa dili ihatag na tanan ngadto gina ana panghatag na ngadto sa mga kabos, buang mo diha, biyaan ako ning parokyaha, wa ko'y madaha dinhi. Ana, mura na lang sa hinuon mi og mga kanang pipila or kadaghanan ba kaha sa mga government officials. Ang among termino dinhi 3 years ra, 6 years ra, pahimos ta oy, kay porting dakuan na to gasto pag eleksyon nya di ni mabawi kansita. Mga buangon mo na inana, analyson ba. Unya kanira bang kusog kay mo analyze, it is always for the self. Kita ang atong human analysis ba, kanunay gyung sentro ang akong kaayuhan. Pero ang gusto ni Kristo, isangyaw ang maayong balita, ang kaluwasan sa katawhan. Pasabot, dili ang atong kaluwasan, kung dili ang kaluwasan sa katawhan. Kinsa may mga credible kaning preachers, kadto ra sang kamaong musaksi sa ilang kinabuhi. Muna ningon si San Pedro, "Amo ning nadungog ug amo ning nakita." Kamo makasulti mo ana, inigsangyaw ninyo dito nga akong nadungog ang Ginoo ug akong nakita. Makaana mo? Ha? Uy. Di mo makainana. Sige, nangawi-wi, nangangisi lang ning among ngawi diri, giwali ninyo, wa gyapon mo kadungog. Sige tagbasa first reading, salmo, responsorio og gospel, wa gyapon mo kadungog. Nadungog na nato. Nya sige pataning online, kamo mga online parishioners, sige mong kadungog. Naptay ni sige ingon ako, "Pader, ako pader, sige jud kog sunod nimo, pader, sige jud kog sunod nimo, pero di sad maayo, pader oy, nga kunang kuno lang ta sa atong bana, kanang sigihan lang tag kuan diri, magsigsig pangabit, di na maayo, pader oy, nga mo magsige lang gyapon tag higugma ana, pader, pero sige jud kog sunod nimo, pader." Nako na may biya nimong tamparoson niya. Kasi kag sunod, wa di ka kabati di ako nga naingon man ko nga pagpakulata la sa imong bana hangtod ka mamatay. Kay total till death do us part man na. Oy, kitang dunay grado kusog itang mupili unsay atong paminawon, unsa say dili nato paminawon. Kadungog ta, pero gahi tag mga ulo. Mo na matud pa ni Kristo gisaway sila, "Pagkagahi ninyog ulo." Daghan nato nabilong atong mga gisaway pas Ginoo. Kana bang nakadungog or nakabati pero wa mamati. Nakadungog pero dili gustong makadungog. Ana, muna kamo diha ron, sige na mog tan-aw sa inyong orasan. Musta ning human nagyaw-yaw pariya. Nya wa sa di mo kakita ni Kristo. Nakakita ta oy. Kada ninyo linya diri, lawas ni Kristo, amen. Lawas ni Kristo, amen. Di nakakita ka nga si Kristo di na. O di mo na neto isangyaw. Amo ning nakita ug nadungog, mo na amo ning pamatud-an. Unsa may pamatud-an nato? Unsay estado sa imong kinabuhi, unsay sugo sa Ginoo para sa imong kinabuhi, puy-i. Pero na mga empleyado, o mga empleyado, kani pirmi man gining supalpal sa Tagalog pa, pirmi yung masupo. Kamong mga empleyado, hain may inyong gihigugma, trabaho o sweldo? Hain may inyo bang nganong mo trabaho mamo, para na sa trabaho o sa sweldo? Ug para gani sweldo, mga buangon mo. Ngano man, wa gyud mo mga-apply sa kompanya aron mga-apply mog sweldo. Ang inyong gi-applyan, trabaho. Why nag-apply sweldo eh? Trabaho. Kinsa may nang-apply sweldo? Kinsa may ni promise nga mo sweldo ko? Ang mga employers, pag-apply nila ngadto sa SEC, part na sa ilang commitment nga muhatag mi og sa tawag ana legal dues to our employees according to the mandate of Department of Labor and Employment. Ang ni-commit ana ang employers. Pero ang mga workers, kitang mga workers, ang atong commitment is to apply for a job. Mo nagtagaan kag daghang job, paglipay sa kini mo trabaho. Ha? Way human-human. Di ba? Oy, magsige mo og yaw yung gamay sweldo pag overtime, pag increase. Ah, sige pa increase, sige pa increase. Trabaho imong gipangitay ug di ka sweldo og usa ka tuig, trabaho diha hangtod ka mamatay kay imo nang gi-applyan. Ako sad sa akong pagkapari, unsa may akong gi-applyan? To preach the gospel and to configure, to conform my life to this sacrament nga akong gi-celebrate. Dili ang pagpangolekta. Kana nung pamaligyag slot, okay ra na. Kay di man sana para ako. Ipalit ninyo, adto mo na sa simbahan. Pero pangolekta, stipend, mao na akong pangitaon, dili oy. Pero uhog sa mo gamay di aron oy, kolekta. Nga naman, para na sa simbahan, di na para ako. Di ko gustuan na nga para ako na. Kay kung ako nang angkunon, nawa na ko sa mandate sa akong pagkapari. Ah, kato Father Charles, naaman to dihay picture nga gahapa-hapa dito sa Augs Cathedral. Gatanaw ko, di ba, dito ba paghapa nila ana, dugay-dugay man ang maghapa. Himuon sa namo kada Biyernes Santo, kanang veneration of the cross. Unsa may meaning anang hapa sa salog? Why banig-banig ha? Hapa ka sa salog. Mao nay pasabot og total abandonment of self to God. Total abandonment. Hapa. Mao bitaw na kanang mga kriminal o kanang mga gipangita sa balaod ug masakpan na yun. Hapa. Dapa. Dapa dayon. Sikaran ding o say dukdukon pas pusil. Ah, sugo talaga kay hapa man ka. You subject yourself to the powerful being. Total abandonment. Nya magsige na kog ingon, inyong kolekta, ang stipend kuwang, ah, patay ko ana. Ah, oh, sana kamong nanrabaho, apply mo og trabaho, ay mo pangitag sweldo. Sagdain lang tong employer ug muhatag bag sweldo o dili. Sila mao sa to'y makapalangit nila. Ang makapalangit nato ang pagtrabaho. Kinsa may makasabot ana? Ang mga tao rasad nga kamaong mudis-on sa ilang abilidad. Ang kamaong mohigugma sa Ginoo nga nag-istorya niini ug nagsugo kanato. Matod pa ni Kristo, nakadawat mo aning inyong nadawat nga way bayad, ayaw sa mo pangayog bayad, pero dawat mo bisan unsay ilang ihatag kaninyo. Astang nindota na, relax kay kastanan. No, wagi kusmod og naong nga nagtrabaho. Sige, nindog na ta.